is a mental health awareness month, 'di ba? So pasok siya sa tong kuan, sa tong mga gipang-agihan karon ng mga panahon. Anyway, hello again guys. Mag-introduce na tayo na. Diretso mo na ito na kuan, ang drama. Anyways, hi guys, welcome back to our podcast. It is I, just Tony, over here, and we have Mazam Tamara, ang atong madi kay MIA siya karon kay nagpakaanak and nagpakaati siya today's video. Moto nagkuan ko. I'm in therapy right now, second day, second session na mo today. Apparently, na di ko'y kuan attachment issue. So Oh, it's called anxiety attachment. mm, I have a thing called anxiety attachment. Most likely like fear of abandonment, physical and emotional distance. Ano gani ang mga kuan shui. Kaya ipakwa man niya, ipapili man niya sa kuha. Like, which one, out of the four, which one speaks more about you? So, mo hmm, to. Actually, we need to remove that stigma about therapy. Kay nabayay uban kuan, nabayay murag kanang mindset kay sa mga tao na ay lisod mag-therapy kay kanang ana-ana gani. Wag amot ko mag-gets niyo akong pasabot pero murag naa siya'y kanang pangit na image gani sa mga tao basta therapy ay mabuang-buang na siya. Ana gani murag ana ba wala siya kanang isa taboo. Pero dili man actually so far murag I've been liking it like ako mga friend and coworkers nagsasabi ako, "Oh, I'm going to therapy right now." Tapos sila na, "Oh, hmm, that's really good. Like, I'm happy for you. Like, you get to know, masaday ka ng kuan ako, mga something, ma ma-develop daw or kanang ma-explore daw na ako akong self more." nito. Which is, I'm looking forward. And then, ang ako lang mga kuan kay, na ako yung mga certain points magud sa akong life now na I wanna know what's trigger, usay nagka-trigger ani. Ngano, ig-ani man ni. Ana gani. Knowing me na happy-go-lucky, kanang, ay, di man sa inyo na happy-go-lucky, pero kanang, murag, malipayon ko per me, kanang, I bring, murag, amot lang kung mo ni yung, amot lang ha, kung mo po ni yung perception niyo sa ako, pero murag, kanang every time I'm around, people tend to be laughing, kanang dili kanang murag madala nako ang kuan ang char. Wow. Ginaas ang sariling bangko. Bitaw, tama man. Sige, go, padayon kanang lang. kanang murag kanang ay murag ma-alive na ko ang group, kanang mabibo gani or something. Mo na akong kuan pero na kuha po na ako sa akong therapist na like most people who are kanang dili porket ang tawag sige ngisig katawa doesn't mean wala sila problema. They're the most na there's something going on na sila silent battles na ginaaway. Moto, hence my post for today. Very amot di mo jud ko kana. I'm not an influencer. Yung pa yun kaninoon. Dai, nagano kailangan ako ma-influence akong live dili ako ang mag-influence. Correct. Ha? Correct. Correct, Jude. Kanang po akong post na gabi ka kuan ako jud gihunahunaan, di ba? I was feeling myself sa akong picture pod that day. Sa akong Mm. quad pictures. Mo akong kuan na friendly reminder, everyone is battling their own silent battles. Let us all try to calm ourselves and reset at some point. Also, be kind to your own self. This is me finding peace, solidarity, and silence in my workplace, keeping myself together amidst the chaos and demons in my head, which is sa tinuod jud as in I'm battling demons jud and chaos in my head every day na murag heavy jud siya sa ako ang dughan pero Mm. murag kanang kailangan jud nato no magpakatatag no kanang adulting man gud ta. Di naman gud ta pwede maghilak-hilak sa kilid no, nanay mga parents nato na mukadal sa to, okay lang na siya nak. Kaya pa man nato ni ana gani like I miss those moments in my life tong bata pa ta na kanang we are cuddled by our parents. Kanang Mm. wa tay hunahunahon na problema, na mga bills. Ang atong hunahunahon lang kay exam sa eskwelahan, mubatag sayo, mag-study, mag-ready for school, ana gani. Pero
in reality karon tiguang naman ko ta, ma'am. Yeah, murag timing pud kaayo ning time na kita lang duha for today because na-busy si Judy sa, family stuff and then kita Mm. duha lately na-busy ta sa atong mga selves. Natay Yes. mga, pinagdadaanan o naa Mhm. tay gusto pod na malagpasan pod ba malagpasan ni siya na stage Kabanata, karon sa oo. oo, basin ano ra ni, chapter ra ni na na mas ginaila-ila jud nato atong mga sarili this time. Mhm. So, siyempre ana, naglakaw man si Judy karon, naman siya mga responsibilities 'no. Tapos kita, we're left, kita duhang nabilin so murag ang gwapo na topic sa aton duha kung ginaunsa nato karon kay like katong gi-mention nimo ganina kay lagi nag-try na pud ko og pa-therapy diri. Mhm. Murag or murag dili pud kaayo nun na naa ay inana pud sa Philippines no murag murag especially diri sa Davao na naa ay kay 'di ba murag before makita naman siya sa mga salida na mga mga Hollywood na mga film 'di ba na naa Aha. jud na 'di ba na, ah True. therapist, keme, ana. Pero lately siguro ambot kada sa nag-start pagka-pandemic ba nakatumurag na highlight gyud ang Mhm. mental health, 'di Yes, ba? it was during the pandemic kay murag people are going through different, um ang mga tao nag-aagi lahi-lahi na phases during the pandemic kay Oo. socially distant, anong gani murag Hmm, bag-o sa ilang hunahuna na and then di sila kabalo unsaon nila pag-cope na siya na na new norm back then kanang kuan oo, gani unsaon nila pag-adjust ilang kaugalingon na kanang murag pasato ako nakoy routine. So pag kanang routine nako kuan gani maputol gani murag mawala ko sa akong kuan sa akong ulirat. Ana gani murag oo, dili ka matama basta imong kuan kay imong basta ka hala unsa kay itong baton nako. Ana gani murag mawala jud ka oo. sa ako imong kuan imong concentration. Yeah, so murag halos tanan mga tao pud atong pandemic mao to ang na-feel kay mao to ang nakasanayan 'di ba nagagawas, work, Mhm. gawas, mga errands, mga so murag tan-aw na ako diri sa Pinas kay mao tong time na mas nag-start gid siya na kanang nanagaw mga mental health matters, na kanang naanay mga naga-offer og mga inana diri. So Mhm. mao to, I mean, pila naman pud ka years 'no since nag-start ang pandemic pero naa gihapon nagpadayon tong mga 4 inana na years. offer. 4 years na 'no, grabe. So karon naa gihapon mga inana naga-offer diri Mhm. sa Philippines and mo to last time naka-try na pud ko pa-consult pero murag taga Manila to sila. So siyempre Tagalog ko so murag dili kayo ma-express good kay Unsa na lang gyud ako diri ma'am? Kana. pero at least everyday na nimo na gamit pod ang English dira 'di ba? So Bagay. medyo gamay-gamay na lang na Acquainted na ko, pag-adjust. char lang. Ta nimo, naanad na pud ka oy. Keri na pa sa work pod ana. Tapos katong first time na nagpa-consult pod ko kay ano lang kanang 'di ba murag everyday ga Bisaya ka and then kalit na lang na, okey na kay consultation ta's Mhm. mag-Tagalog ka. So Mhm. mo to push man ako pero kana lang murag karon na nakakita ako og Davao based gyud siya, siyempre mas dali kay mag-Bisaya lang tapos kanang and ma-share pod nimo ang ano ba, ang kanang murag mas dali sa ako karon kay siyempre kabalo sila kay taga Davao ra man pud sila so moingon ko na, "Ay, I prefer na ano ra online lang kay layo man gud among balay taga Mintal Mhm. man gud mi." Tapos sila katong center kay taga Baguio daw sila ana so layo Mhm. kaayo murag ana ba. So kana ma-gets ra pud nila ta's kanang moana ko na kato during katong consultation and then naka first session na pud ko. Apil sa mga questions na kanang na-try ba nimo na kanang mogawas ka og balay, ana i-try nimo na kana daw kanang mga buhaton ako 'tong mga ginabuhat ko before. So kato murag at least maka-get sila kay moana ko na wala
kaayo ko nagagawas kay layo jud ang amoa like mental tapos kapoy kayo 'di ba traffic Mm. kaayo kana inalabas so kana medyo at least karon sa akong na ano na tawag ani nakuha na kaning, therapist kay kana ma-gets nila kay taga Davao ra pod sila so ay moana sila, "Ay oo bitaw no traffic pa jud kaayo dira dapit sa ano mag-ana-ana." So kana murag na-compare ra pod nako so at least 'di ba kung kinsa man ang mangailangan pod uban uban diha na mangailangan pod 'di ba at least naa na gyoy open na Option. ina oo, na ay near your area. Puwede pod sila face to face and puwede pod kanang inana online. So Mm. kato mas nako online para murag mas comfortable ra pud ko and kana dili ko 'di madugangan akong stress sa traffic or ma-late ba ko or unsa ba Weird lang sa kuha, I preferred na in person. person. Yes, thankfully pud akong therapist kay she prefer, kuan pod, in person pod. Kay for me manggod kanang mas kuan sa kuan na in person kay murag namo gyud deeper connection manggod. Kung kauban Yes, mo. kanang in the same person mo tas ang kanang ang kuan pod bang space kay ninyo na where you're doing your session kay murag kanang homey pud siya kanang like na siya ang iya yung setup kay na siya couch ano siya you can lay down if you want like we can slouch like no, no, I'll sit down like I can pwede pa na ako makuha na akong emotion di ko maghila no mag-sir ito unsa jud ko. Lain man paminaw mo makagpasyente jud na kanang "O sige ma'am ready na kay kuan na i-admit ha." For dextrose na ka central line. Pero at least puwede kang mag-ano, like be yourself lang gyud like kunwari 'di ba Mm, murag nakaayo ka then I feel like laying down so makatulog pero 'di ba, ngani. ako pud siya na Yeah. experience pud no if ka face to face. So Mhm. mao to like ako ka pod mo to while naga-start ka og storya ganina ba like check, check, check as in naka-relate ko ana tapos kanang mao to kay mao lagi na kita duha same ta na nag-start and actually na-encourage pod ko sa imuha pag-share nimo last time. So murag Mhm. out of so naatoy time murag 2 weeks ago na murag naay trigger sa ako, Mhm. na medyo naka-cause na mag-emote ko like naisip na ko, "Ay dili sa ko mag-work karon." Tas Monday 'to siya. So ako, Mhm. "Ay hindi ako feel mag-work." Murag ana tas murag gusto ra ko mahigda and all tas naisip na ko, unsaon man ako ni like every time na naay mahitabo or naay maka-trigger sa kuha, mag-inaya na lang ko perminti na kanang mosulod ko og kwarto niya matulog ko or mahigda ko whole day dili ko mukaon ana mag-inani na lang bakaha ko every time mahitabo Aha. ni 'di ba especially sa ako ng VA ko tapos dili stable ang ako ang VA job kay wala ko ng company jud mga freelance lang 'di ba so no work Mm. no pay ko so every time mag-emote Hmm. ko no pay ko mainani 'di ba kaya ang pagiging ano pud nako sa kwarta ba kay murag dili na ni siya puwede na kung mag-emote ko whole day dili ko gusto magtrabaho then may untag na ako'y leave. Bless lang pud kayo ko sa akong job kay naa may ginatawag na stress leave. Oo Yeah, pwede nice. mo mag-apply kay katong remember when I told you I was in the dark place last Oo, end of January, early February. I was hmm, really in the dark place na ni mo to ko mo na I was, very very dark jud siya, very dark jud. Na nila lang ako ikuha ni sulti pero moto na niana akong isa ka manager na akong giduulan jud and I did seek help. Na siya na hmm, there's resources that you can use ana siya. Na mga benepisyo nato na magamit nimo kung gusto nimo. Moto mm, kaning therapy, one is the therapy, second is katong kuan lang siya if you kung di gyud nimo kaya pag kuan na lang pag stress leave na lang. hmm. Ana siya gina-encourage ko niya tas sabi ko sa iya na hanap ko kay nagpaka-strong man pud ko. We'll see about that like,
I'm still okay anak ko sayo, okay pa Oo. ko kaya pa nako ni murag kanang kuan siya. Mo to ever since then nagsige na siya follow up sa kuan nanguta na siya, "Hey, how are you?" Gani magkuan na siya, mag-follow up na siya sa kuha, which is really good. Tas mao pud ang isa ka manager nako na kanang I can talk to him gani na without judgment. Gani Hmm, murag kana man gud kaya mental issue man gud kay is also para sa ako amot lang ha, para sa ako, part of it kay murag namo gini murag kanang fear of judgment. mm, Gani para correct. sa ako na siya fear of judgment na mo na ikaw na instead na you need to seek help, gusto nimo mangitag tabang, gusto nimo tabangan imong kaugalingon, dili na lang nimo imo lang siya i-keep na sa imong kaugalingon kay because kuan mahadlok ka na i-judge ka na. Pag inom tambal nimo, di ba mga naglihis sa pili sa kuan na itumar na nimo Oo, tambal. oo Gani, ga di ba? Kanang murag no, dili man ni ana pero yeah kanang wala katong previously akong mga friends pud namin yung sila, "Oh, therapy." "Oh, go, good for you." Pero ako, bantay lang ako kay murag ka lang, it may or may not work for everybody, anak ko. Kasi ikaw yeah, na-experience ako siya first hand, sabi ko, it's actually really good na kay makastorya na laing tao na wala kay la sa imuha, walay connection sa yes. imo at all. So, no judgment jud dira na part kanang kung unsa may isulti nimo, you would know na makip jud siya kay amot lang ko sa Pilipinas ko na HEPA law. Dili man ko kay kanang everything we talk about sa doctor magud kay is protected by a law na dili nila pwede i-discuss somewhere else. Gani. Tanan So, oo. So kuan po na siya kanang murag napog kay safety net nga tawag mm. na kuan. Pero pareha ana jam katong ingon nimo na kanang walay judgment kay una, wa man siya kaila sa imong good. Unlike Mhm. kung friends, 'di ba, like kunwari kita, magstorya ta, mag-share ka sa kuha, ta's nakailam ako sa imuha, so murag moana ko na, dili kaya ikaw lang na, 'di ba? For example, 'di ba, murag Example moana ta. lang katong nag-leadership training ta sa Samal na naingon ko na giatake ko na hapit ko makuha matigok kamo ni James nagkatawa lang mong duwa. Uy, oo, oo, Bastos mo sige, ah. oo. Ginahimo lang siyang joke sa una, 'di ba? Pero karon, it means a lot na gyud. So moto kanang nice siya actually na magpa-therapy kay ang person na kaistorya nimo wala jud siya nahibal-an sa imuha. Tapos, wala siya bias, so kung Oo, mag-share ka about sa imuhang kung kinsa man 'tong topic, 'di ba, wa man pud siya kaila. So murag mag-base lang siya imong gisulti. sa oo, imong gisulti tapos pareha ana kanang kunwari naka-video mo or naka-in person mo ana makita niya imong body language murag mao ra gyud na iyang basis. Wala siya katong high school ka na wala pangutana ra niya tanan nimo. So murag Mm. dito lang siya magkuha-kuha og mga ano na i-analyze niya murag ana lang 'di ba? Tas ang ganahan Walay po na ako kay ibalik sila question sa imo unya unsa may nabati nimo ana? oo, Gani yan, mga ko unya katong nahitabo na siya unsa may imong gibuhat? Gani murag oo. kanang ma-express yun nimo mong self, murag kanang amot murag no inhibition jud sa kuha ka ng aw I felt comfortable jud sa kuang therapist. Actually mao na ang ako ang ginahuna-huna jud lately jam na siguro mas open naman jud sa US 'no, pero diri sa Mhm, Pinas so daghan na ang ga-offer anang mga mental health na help na mga mga consultation or mga psychotherapy ana. mhm. Medyo naa gihapoy ano diri sa Pilipinas or at least sa ako ang environment karon, sa mga nakapalibot sa kuha murag naa gihapoy ano ba, aside sa naa ako'y fear. Discrimination? Oo, oo. Murag naa gyapon ingnana, ma-feel gihapon nimo na naay ingnana. Mao nang murag ako gaduha-duha pud ko Ipadayon? mag-share, Okay. share o naka na ay actually ginabuhat nako ni murag kamo ra ako ang giingnan kay kabalo man ko na maka-gets mo ana Mhm, na ba nag-update man ta na inani ang ganap ana. mhm. Pero sa uban medyo alanganin ko kay kana siguro especially sa family ana medyo alanganin ko kay kanang
Unsa ba? Basi matingala man gud sila. Kay pag-share na ko ka ate na, oh, I'm going therapy siya. Nga naman, okay ra ka? Ana siya. Ana iyang kuan unang pakunta na nga naman, okay ra ka? Although aware siya na I'm going through something, pero murag nakuha lang siya na-shock siya ba na, oh, you're taking a big step gani, murag ana gani, murag kanang naninuod na jud ka ba? Murag first session pud nako mo tong day na ni uli si Papa. So ni anak ko na, apa na ko yung doctor's appointment. Ay siya. "Ah, sige, sige na, amping, ana. Tas ako sa session, nagsige siya panawag. Kaya Mm. lagi sila nalimtan na ipadala. Sabi ko, "Oh, sige na pa, ato na ikuan pangita pa maagi ana." Pag uli na ako, niya na siya. Una na no doktor na. Amot na ko nadungog ko niya kay nako sa banyo ato tanan ako. Ay, therapist. Ako, therapy. So wala siya follow up ato. Amot lang ko pa niya. Amot lang ko madungog ipapakaroon. Ay pa. Therapy day ko. Good kanang dili man sa gina-judge pud nato ang ubang tao pero dili pa lang manggod ka ta kayo sure siguro kay wala man gud ta nagka-conversation jud na especially sa ako ang case wala jud Mm. ko'y conversation kaayo especially with my family or uban pa na mga friends na Mm. na kanang oh nice man na kanang You're go ana or kanang or you're going through something po, Jud. Ana kana gani. pod oh Oo. wala sila murag basis ba na Alamat. murag murag matingala sila kay murag pin out of the blue hang ano nagpa-therapy or unsa na therapy ana Oo, tapos kanang, 'di okay ba? man ka. Kanang mo makay problema. Ano gani? Like, Oo. like well. Same sa imong ingon ganina 'di ba na murag mas lalom gyud or mas sad gyud ang mga tao na magsige og ngisi ana gud tapos Mm. people pleaser ba kay ta tapos ako mas Yes. pilit ako na dili na lang mo gawas if dili na ko kaya mong ngisi murag ana ba maski ka nang atikon lang gud ang pagngisi Mhm. kung dili na ko kaya mga tik og ngisi might as well dili na lang jud ko mo gawas o magpakita sa mga tao kay lisod man gud kaayo siya so most of the time pag mo gawas ta 'di ba nagangisi jud We nagajoke. put on a mask that people will be happy to see or kanang murag maganahan sila mo tan-aw ana gani murag just to please them. Mo lagi people pleaser lagi na ako ana trait na to. Gani kay murag gani kanang kung ikaw manggod kung makakita ka og tao or especially kanang suod nimo or kanang close sa imong heart di ba na tao tas gamug-ot or kanang Mhm. murag wala energy di ba kung kita magud ma-worry magud ta murag as a person kita Oo. mismo so in return pag kita ma-worry ta na sila pod makakita sa tuwa na gamug-ot or wala energy so murag kanang Mag-guilty ma-bother ka. ta ba? Mura tag ma-guilty na murag, kay people pleaser pud lagi ka na murag dili na 'to gusto na ma-feel nila ang ma-feel ganato, Kabalo murag ka ingana. murag sa first session nako ana siya na you're an empath. Oo, okey empath, Oo, inana. kanang empath daw ko na gina-absorb daw nako ang kanang ang aura or the emotion around me. Oo. Actually, funny thing, I bought a book na iyang gi-recommend. O, di ba? I'm not a reader. Dili jud ko I hate reading. Kapoy ko makabasa kung pwede na i-audiobook na ko pero murag I need to kailangan jud ako na i-hone na skill na to read na jud. Oo, kay para makuan nako kay mo to I bought the book. It's called The Empath's Survival Guide. I'll read it and then when I get back, kung muli ba ako this year? Char! Sana all! Pag ulit ako, I'll share it with you. I'll bring the book and so that you can read it as well. And then we can discuss it on a separate episode of a podcast, di ba? Natay topic. Natay content. Oo, Motto. nice. Go ahead. Sorry. Yeah, oo, kato ang proper ay murag mao to ang term aside sa people pleaser sige para mas okay empath Social. na empath manggud ta na kanang maano jud ta sa palibot ba na dili ta gusto mo na lang ma-feel or ma-feel na to ang ilang ma-feel ana so murag inana mas sad gyud ta na mga people kay Mhm. always ang mga tao sa palibot nato kay ga-care kaayo ta sa ilaha sa environment. So mo to kanang mao na ang recently na ginahuna-huna nako
moto nakahuna-huna pud ko gahapon 'di ba nag-chat ko sa inyo ha ni Judy na, "Uy update day." Kanang bisan wala mo nangutana ana gud murag naisip lang ako na mag-update ko ana kay wala man po ko laing maingnan kay wala jud ko nagaistorya pod sa uban tungod kay Mm. kana like dili ko sure if madawat ba na I'm doing this kana nag-take ka og big step. Which is valid. So, okay lang Yeah, na siya. If you need this reassurance, if you need this validity, it's okay and it's valid. Okay ra jud na ginabuhat nato ni is for us to be a better version of us, to explore mm, ourselves kung kinsa ba jud ta deep inside. Kay how would we kung saan nato pagkahibalo kung wala di nato buhaton na. Pasig ko nang kanang nakay gusto buhaton unsaon nimo pag-achieve ng goal nimo dili nimo buhaton ang first step. And correct, ang first step ba yun ang very crucial. Starting November last year na mm. I told myself, I just woke up and I told myself na it's either now or never. Kailangan ako ni siya buhaton karon mismo or di na I wouldn't di ko maka-move on sa akong di na ko ma-achieve akong target weight. So, like kana na example, dako kayo siya na step para sa imuha, 'di ba, na Mm. buhaton Okay, everything else will fall into places man pud kung as long as you take that step. Ano. oo, kay kung mabuhat nimo na, kaano ka ba, naka-entrance exam na ka ba? Oh, Nga murag after ato, okay nakasulod na ka, so next na lang is ang everyday na lang, ang pag-maintain na lang nimo. Pero ang katong mag-push jud sa imuha like kana 'di ba na kita gi-take na nato ni na step na gina-better nato atong sarili, ginapaningkamutan nato na maano, matarong nato atong mga sarili na kana mas maging ano, mas maging happy ta, mas mhm. maging ourselves ta. Ug number one 'no, na-realize ko na ko kay katong gipangutana sad ko na unsa ako ang goals ani na ano, mga psychotherapy ana. Ang first gyud na ko na giingon kay labaw na sa ako, na mamshi ko. Ang pinaka-first na ko na giingon na goal 'no, with matching hilak-hilak din. Aha. Anak ko na ano, kanang dili ko gusto na magsigi ko og ingnani tapos makita sa ako ang anak. Dili ko gusto na magdako man gud siya na ang ma-remember ra niya is hilakon kayo ang mama tapos out of the blue sa puto niyang mama, sige gihilak niyang mama na wala siya kabalo unsaon tapos ano wala siya kabalo ngano ug unsaon niya pag-help sa iyang mama. Murag na-bother ko para sa akong anak ba na dili ko gusto magdako siya na ingana. Gusto ko present ko labaw na mentally ana god, Mhm. mentally and emotionally present ko para sa akong anak. And kana number one ang anak tungod kay bata pa man gud siya, wala pa man siya kabalo sa mga inana. So second is kumbana na. So overall, akong family dili ko gusto na makita ko nila always na And inana gud. maapektuhan pud sila ana actually. Oo, 'di ba na Oo. kung ikaw naglisod ka, I mean ikaw kita man jud mismo naglisod man jud ta ani ato ang mga episodes. Mm. Pero mas maglisod gud sila in a way naapoy lahing effect sa ilaha, naapoy lahing kalisod sa ilaha kay wala man sila kasabot, wala man sila sa imong utok. Oo. Wala sila kabalo unsaon pagtabang sa imuha. Ana Oo, gani murag instead na mutabang sila pa sa imuha kay murag they're adding too much pressure. Ana gani murag makasamot pa noon maka-trigger pa. Ana gani. Mao pud lang ingon sa ako ang kuan partner na siya na you know like kailangan nimo you need to kay supposed to be today's kuan today's therapy gi-cancel ako kay ah, I was looking for person na makababysit kang isa for an hour or two during the mo ato ka. session. Oo, para makaadto ko. Unya, I asked people, wala may makakabantay. So, ako i-cancel. Tas, ano siya? No. Siya mo bantay kang isa while na ako sa therapy. So, they would wait for me sa waiting room. Ano siya? Ah, Oh, I would watch isa. That's only an hour. Sabi ko, are you sure? Because, ano ko na, you just got out from work. Tas, namag na siya appointment. Siya, no, it's okay. The appointment's at 4. Tapos, I can move it to 5 if I have to. Mo tunay mm, ko, "Oh, thank you." Tas ay siya po din mismo nag-ingon sa kuan na, "I want you to" kanang gusto niya mahibaw-an pud unsay mga triggers nako para pud makatabang hmm, kay siya ana gani. Tapos secondly, ana siya na
syempre nagaplano ba yung future na mo together. So part of it is to build a family, and then to build a family, syempre magkamig anak kay both of us man pud na gusto po may magkaanak ana gani of our own. So ano siya na dili ko gusto na makita sa tong mga future kids na you're like that. Kanang usa Na ka kanang dili ko ganahan na makita nila na sa imo sa nila sa imuha kay basta mo na yung explanation na basta di daw niya gusto na makita nila unsa ko akong state kung I have my episode ana gani. Pero I know for myself na kaya mo kumukuan mo hold on pero nalang yung moments jud na dili jud nimo makontain ang mga demons nimo. oo. Dili jud nimo makontain bisan unsaon jud nimo. The other day I was having kuan mo like di siya panic attack but anxiety gay na. From looking from the outside sa kuha, ang mga tao they think na okay ko, nothing's wrong with me. For the moment that somebody would ask me like, "Are you okay?" and then I would touch them, akong kamot tam as in gabi jud, it was ice cold. Tugna wala Yan, wala jud dugo nagadaloy sa akong kamot. Dila naga-manifest ako ang kuan, akong anxiety. Napansin ako. hmm, Every time mo atake na siya, ang kamot yun nako ang kuan like everything else is normal. My facial hmm, expression, the way I talk is okay. Pero the mere fact na ako kamot gabi katugnaw, like there's something going on. And then mo start na akong tiyan kay akong tiyan magtiyok-tiyok na gani or something. So mo to like hmm, oh my gosh, this is not looking good. Tas deep inside Jude, I have a lot of demons. I have a lot of chaos in my head, Jude, na I as much as I want to kaya gusto na ko siya makalma, Jude, pero it's a process po, Jude. And it's the process of getting to know yourself. What are your triggers? What are your meltdowns? Unsay imong boiling point? Ano gani? It's about rediscovering yourself. Kana di ay rediscovering yourself through therapy. Since kuan man karon mental health awareness month man karon. Kuan ta man na both of us is going through something and both of us is going to the same type of healing process, which is yeah. therapy. Hopefully, this is a good talk that we can talk about when we meet in person.